Guys, mayong buntag sa tanan, magbunot tag lubi guys, kay magkuanta, mag gata tag Tara guys, bunot na. Guys, oh. Namiso. Puta, pila ka piso ani. Tara oh. Di siya pa munaog ha, nya na munaog. Ipon pa nakabuk pila yung piso. Tao na na kami. Bago ari. Hoy! Oh! Naglumuag ko, ma'am. Ha? Ma'am. Kape? Paghaysa, ma'am. Karon pa ka na mata, ma'am. Ha?
Kanang nahikot daan. Kana o kana. Mo manay halang-halangon. Na. Hinay kay mulupat yung isa. Tigang iti, manas pako. Ni, nay pakuan kuan. Sige, hugasan na. Tanggal na. Nakakukuan. Ah. Guys, oh, ihawig manok oh. Ihaw. Teha. Gi. Uluha, uluha. Gi. Guliting tail. Ano nang gituok. Ay, kuha na. Guliting pako. Na. Uy. Smile sabi. Smile dyan. Smile. Ini Bali makapaggulit sa Ay, anak ka magulit pa ko ba anak. Anak. Oh, iyamig manok. Ano na? Di kuan na kay basikan ni adobohon kana kuan na. Sili ka ng sabana kanang Gataan. Hugasi. Hugasi ka ng murag labhan. kay sabon pa. Di ba ka nang waswasi? Ayot, barbara ng kuan ha. Pero mailhan. Ha? Ayaw, or makabalo. Tama na. Di tungtong. Dilaw, kung nabay tungaw. Nasa? Laplapan naman na niya. Nga, majibay dubuhon daw isa. Yung badbara ng kuan. Badbara ng hikot. Guys, oh. Sudan sa nagtanom humay. Hindi rin ka magkuan. Hugo ba? Kay sidanan ka. Di tama rin na. Bunit din ang duha dyan, iyabo. Iyabo, palungan na.
tama na kay gitugnaw na na. Lubok ikaw. Sige na kay kuanon pa nakuan. Ulong tubig. Ulong. Dara na isod. Nag-init sa tubig. Wala pa niya ako maglungag. Kuya na pag-ihap. Sa kaya tukaran. Ihap, ano pa yung nahurot, nahupuan. Hindi na tukaran. Ya, ilakaw na kaya? Ayan. Pagani. Paano kung dahon doy, tumoy? Uy. Ang dara na iya. Pwede sa dahon. Ihap na siya daw pala. Purot na yung baligya. Basta si Binti nakabuok. Lawat sa hakay na sukaran ng kwarta. Bimin. Pila ka sili. Ay, oh. Ang nga naman nag-tatlang. Adobuhon, ay lamas. Pirito isda. Pirito isda. Tingnan ako ninyo. Hidkap. Yaw-yaw. Wala ito no, dinig lang. Manok o duha. Hamandana. Murag ka ni masigiro. Kara. Kapag kayo ni Huwang leras isa. Duha manok, adobuhon. Oh, kuan. Nay halang-halang. Gata. Basan kayong agna. Ito naman lang kami. Halang-halang. Dali naman. Sayang nang ka. Nang ka sayang. Muna ko lagi dali na naman. Muna ko. Bawo kaya dito. Asa piti ka man dito. Asa dua. Ben, hindi mo kuting sako nang ko nang sako. Mo siguro to, sako. Kailangan mo nimo kung
tayang mga kuno-kuno, mabuwag na, dapat sinaw. Dali, dali. Bakit ang hinusin? Susiman hinusin, susiman. Ito, gamay mo sa siin. Ito saan galing kuan mo? Pinagga. Hindi, agay. Wala day saan mo. Ah, guba. Ano? Patakilid. Isa na pod. Man na. Guys, oh. Ang baon. Niwang si ini. Niwang. Halang yan kita na. Isip kung good na. Namin na kay dabog sa nagbakag. Dabog pa na ulo na eh. Mga bibila ng kadaklinan guys. Kaya unya na kay sako ng ano niya Jimboy. Tahop. Padaplin ra na dito sulod. Di lalo ang butang. Ano mo ko? Ano din hapon? Okay balik ko palit. Dong naman. Pakai taon. Nasa? Paano naliwan? Ha. Sakit pa. Bingit. Paling betul na. Betul tay. Nagluto ko kay na isa ka drum na tubig ibukbo. Wala mo na break ko.
kutsilyo. Habol. Diba? Okay. Kutsilyo. Ay, kutsilyo kay hait. Layo si Inka. Kita nga natad-tad ko ba? Doon, ari. Uy, ay. Nani no, dagko nani, sama nani. Deko ako na eh. Gagmad ja. Ato day noy. Habol. Iwan. Habol. Napanisi. Diba mereka Hmm? hiwas manok. Habol. Away na sila kay may maghabol ko ng gasundan. Habol kay kumot man. Amor, mangitim ang kakak ko. Pandan. Kiin. Kuy kuko. May paini mo. Punto, purong man isa. Pasok ni. Tingin sa wala ninyo. Ano ba kayo magpagtiin? Naa. Punto sa tubi. Wala naman siguro. Kuha na na. Stop. Atay. Alit na mo. Atay. Baboy. Oh guys, atay. Yummy. Tagkuan ra ni guys, 35. Yummy eh. Sarap. Halang. Medyo ni una mahalin ba? Kaya ko lang gata niya ha.
Nothing but the heartache. Sagdan mo ng gata diha. Para ko rin gata di rin. Masapin into powder. Sagdan na diha. Hindi rin makapamalan sa linya. Ano ka eh? Tumayo, busy mo, tumayo. Tulog ka kilipin. Karon po na ah. Yan mo pa pala sa din. Ang among water na. Kailangan sa mo sunod. Ano ko ang kita man kita pwede ko sinanay kay mo. Hindi ko kuha dito ka o mandami lula. Ya ikaw ra makabadlungan ka. May nagdi at bukod makapagliko. Kamu ani. Oh, kira ko ni. Adlaw ni ina ayan ni. Mga pili ka sa simala. Adlaw. Pag mo magbalik, malupot ka makuha ko yung balik. Iya. Ito, kasi lang din dahil iya. Ano eh? Day, ba ni Lula day? Minta ka. Hindi ka man ka. O kay ba? Yang meron. Siya siguro iniingon sa idang mamanga pa uli. Awa di kaya kanila. Siya siguro. Dapat doon 8 lagi eh. Patrol. Ha, di ka gusto di bakit ang sa kamera. Idol eh. Salipdan ko. Nasalip lang ka nag-washer. Nga ni mo o kuhan na. Ito ba malagi mo? Parang Di ka kanan ang sinugba doy. Kasi na nani mo. Kasi na, kalimot gani ko mag-isa ha. Dari ito nito. Nito yung brown. Ha o? Ako na Lula. Kita ka ma'am? Diba o ni itlog? Awa! Anong may bag na violet? Hindi na ang mo sukas na bukas. Ano dyan? Ang ganda na ang nabag ko po na uli ang ganda na. Bungkag! Huwag-huwag. O ah. Di, dani, tidak na nagsusudan ni yung mga na may nakabungkag. Wa na noon. Kanang naidal, naidukog ba? Na isang, kanang Ay, nabaliha. Tama nga. Oo. Manok doon na nga gataan, halang-halang. Sige man, ang siguro, hindi ko pa magbalig niya. Sigo ako din mo. Ha? Sigo ako din. Halinigo rin sweldo. Kanya, nilay mong kuhan, 500 kung adlaw. Okay? Oh. 50. Ah, 250. Wak pa na gawas ang ginansya. Weekly man. Di Hindi man man na? monthly. Ay, na yung paminta, durog. Sabi, sa kanan pala. Mga salita mo. Sana. Akin na nga.